Ipahigayon karong Pebrero 27 ang Dasig Pescador, usa ka coral rehabilitation program didto sa Pescador Island, lungsod sa Moalboal. Gimugna ang maong programa sa kagamhanan sa probinsya sa Subo, uban ang Department of Tourism Region 7, Department of Environment and Natural Resources 7, kuyog usab ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Kapulisan ug Coast Guard. Sa tinguha nga ma-rehabilitate ug mabalik ang mga nadaot nga gasang o corals sa inila nga tourist attraction nga Pescador Island nga naapektuhan sa bagyong Odette. It's a brand. Ato bang gi-revive? Nobody was using that word. Yes, more na itong Dasig. hashtag for Odette. But it's really more like, it's like laban. So dasig is like be strong. Kay nadasig man gyud ko. Dasig. Ato ang nadasig gyud Ang ang mga mga tao, no? open tinuod gyud ko oil na. And that's the most important. Kay kinahanglan you have to naipaglaom ba? You have to really wake up that hope. Sa meeting nga gipatawag ni Gobernador Gwen Garcia uban ang mga opisyales sa maong mga ahensya ni adtong Pebrero 9, gihan-ay na ang mga kalihukan alang sa Dasig Pescador. Gisabutan na usab kung asa nga mga dapit sa kadagatan palibot sa isla ipahigayon ang replanting sa mga corals. Ang mga province, running ka nakakadali ng tunay. So, para in-store ka mag-store, magkuha ka na ang group katong bayabol ng mga province at ipundok niya para ang turista ko ay ating nalipod at tulas lang nakuha. Ang buhaton nga nursery alang sa coral fragments adunay gidakon nga 400 kwadrado metros. Ang maong programa salmutan usab sa lain-laing grupo sa mga diving enthusiast dili lang dinhi sa probinsya sa Subo, apan lakip na sa grupo sa divers gikan sa Panglao, Bohol. Paula Mendoza, Balita sa Subo.